Mga ginamit nga mga syringes ug test tubes na palgang gilabay sa may sitio Kamansi, Barangay Paho, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Merundina sa report. Gisubay nila ni Kapitan Lendel Bolyo sa Barangay Paho uban ang mga kawani sa Clean and Green ang bakanting luna sa sitio Kamansi diin gikatahong nagpasad ang mga hospital waste. Ang gwardya sa pribadong luna ang unang nakamatikod sa nagpasad nga mga ginamit nga syringe ug test tubes. Mato ni Kapitan Bolyos, posibleng taod-taod nang gihimong labayanan sa mga hospital waste ang dapit apan bag-o lang na matikdan. Base sa mga hulagway nga ilang nakuha, nagsagol ang daw bag-o lang nagamit ug ang medyo dugay ng mga linabay. Sa Paho na daghan mga clinics pero di naka-sure kung kinsa yung naglabay ani kay wa man po'y mga plastic nga mga pangan sa unsa nga hospital or diagnostic nga kuan or clinics nga wa pay ang ato lang ani ang city na lang siguro mo tuki ani kung kinsa joy kuan ani kinsa naglabay. Gisubay karon ni Kapitan Bolyos ang mga establishmento haduol sa dapit nga may mga CCTV aron masuta kung si kinsa ang responsable niini. Kahinumduman, Mayo 12 naukay ang mga mulupyo sa Purok Thunder, Timpulok, Barangay Babag. Human makiti usab ang mga linabay nga mga hospital waste sa bakanting luna sa duha ka mga subdivision sa dapit. Nahipos na kini sa taga MRF ug na turnover na ngadto sa PASE kan Pollution Abatement Specialist. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merundina, Balitang Bisda.